Maadjong buntag guys. Karon di ay mosulti ko ninjog magamay bahin sa handumanan sa awang kinabuhi. Kay karon daghan kaadjong nangutana naho kung giunsa kuno naho pag apply og abroad manong nakadung ko aring Muscat Oman. Sa labing klaro, wa sa ang plano jud nga mag-abroad guys. Kay kanang kuan ba land base nga abroad wa sa ang plano. Kay pagkahuman og graduate ng college sa kuan University of Bohol ning larga ko Manila. Ja aw ang purpose nga ning dong kog Manila kay kuan kada bang mukuhag training ba pang cruise ship. Ja unsaon man nga pobre uyamot raman ta jamo man tay ah, kwarta pang training mo tong nag-apply ko sa kuan sa SM. Anja kaluoy Ginoo nadawat ko gi-assign ko adto sa kuan kining SM Makati. Ga trabaho po ko adto og mga kuan 5 ka buwan. Anja pagkahuman adto abi no makatigom ko kwarta. Pastilan. Wa jud ko nakatigom guys, labing klaro wa ko nakatigom. Mo to nga napulan ko. Ja mo to nga naman ko igsuon diri sa Oman, dugay na pud to sa jaga trabaho aring Oman. Karon mga kuan na, mga 15 years na sa aring Oman. Ja ning kuan to siya ning hanjag to siya naho nga ija ko kung tabangan pa abroad. Ja ako pod gaduha-duha pod ko kay gaduha-duha ko kay unang-una wa sa ang kuan wa sa ang utok ba nga mag-apply og land base ba kay gusto jud akong trabaho sa cruise ship. Kay matod pa nila kung magtrabaho kag cruise ship maka tigom kag dakong kwarta kay ngano dollar imong masweldo. Unsa di pod nimo magasto kay naa ka kapunay des tungas dagat. Unsa libre pa jud og kuan suroy-suroy ba sa laing nasod ba. Mo to nga gaduha-duha ko nga mo abroad pa land base mo yo ang gisulti no sa suon nga dili ko sure. Unsa ato nga time Ramadan man ning uli to ang igsuon bakasyon dia sa kuan sa Pinas. Wa ko kay buo nga gada na dai siya sa ang kuan plane ticket og visa. So pagkahumag Ramadan 1 month man to bakasyon ni dia sa kuan sa Pinas. Pagkahumag Ramadan wa na ko nakabalibad kay ready naman tanan. Moto nga nakakuan nakauban ko niya dungan mi og biyahe padong diri. Adtong una pag abot no diri sa Oman kuan nako kanang tourist visa ba 1 month 1 month plus 1 month 2 months. So wa pa koy trabaho pag abot no diri tambay pag og mga usa ka semana. Ja pagkahuman na to nag-apply ko. Lisod kaadyo kahimtang ato nga panahona kay pag pang-apply ho wa jamoy mo dawat sa kuan sa ang application letter wa ko jamoy interview na kuan na dawat wa jam way reply sa ang mga CV nga ang gipang hatag jamoy tawag kay sa ang CV jamo koy experience sa kuan ba sa food and beverage. Anja naay daghan ka mga gagmayng restaurant nga ning dawat nga kuan mo training ko. Pero ning trabaho ko adto wa po ko modugay kay wa man jamo sila visa. Anja delikado man kay og nay mag-check nga kuan mga baladiya mapiriso ka. Mo to nga
wa ko mo dugay trabaho ato kay hadlok kay mapriso ta. Di ba lalim po ning mapriso. Mo ta ning kuan na mga hapit na usa ka buwan wa paghapon ko nakakitag trabaho. Unya naswertean ko kay na ako'y kuan nakaila diya sa sud sa mall ba nga taga Cebu pud siya si Dayan. Shout out day ni kuan day ni Dayan nga kung naminaw karon, kung nagtan-aw karon, daghan kaadyong salamat day ha. Kay dako jud kaadyong tabang kung tungod kung dili tungod nimo pastilan. Wa na siguro ko ring uman, nana ko diya sa kuan sa Pinas. Ja mo to, ija kong gitabangan nakasuroy man ko nga mall. Awas ang gingnan nga pwede bag imo kung tabangan mahatag magbilin ko nimog CB. Kuan palihog og hatag sa imong manager kay sunod semana kuan mapasok na ang visa, balik na kog Pinas. Ja mo to nga kinaugmaan nay nanawag na ho. Ja ningingon siya nga siya kun toy manager sa restaurant. Ja ija ko nung staff si Dayan ko ga introduce sa HOA. Mo tong kuan ning ingon siya nga ugma balik dire kay wa kang kuan interviewon. Pag mo to nga kinaugmaan ning duong ko ija kong interview pero kuan dali ra kadyo. Ja ningon siya nga sugod karon kuan na ka training na ka. Ja mo to kalois Ginoo na naka-adjun siya sa awang kuan trabaho. Mo tong ija kong kuan ija kong giingnan nga sige awa na kang kuan awa na kang i-hire ugma awa kang i-kuan palargahon sa Dubai kay ang imong visa pasok na para mabayluan og working visa. Mao tong kuan nakasuroy kog Dubai first time no tong suroy Dubai para sa kuan kanang cancellation sa visa para mabayluan og working visa. Ja mao to watuwat ra ko dito sa Dubai mga waray usa ka semana na dawat na to ang kuan working visa aring kuan aring uman. Ja mao to nagsugod kog trabaho. Ja aw ang kuan pa jud aw ang huna-huna magbarko lagi ko. Mo to nga aw ang kuan plano nga 2 years ako magtrabaho aring kuan aning uman kay gusto lagi na magbarko. Ja na abot na ra mag 2 years hangtod karon 10 years na kuwari. Wa na ko kabarko kay kuan maragi kapuyan na po ko kay og mo training ka muuli ka sa Pinas Ramadan usar ka buwan imong bakasyon di pod igo ba. Mo to nga mo to ara man tong gikuan hawan ang gi kuha sa awang hunahuna tong magbarko. Mo to unsay ang gibuhat nagpatato kog daghan. Now kung makita ninyo guys daghan kog tato karon kay ngano ingon nila kung na kay tato di na kadawaton sa barko. Mo to nga nagpatato og daghan para mawa na sa awang hunahuna ang magtrabaho sa barko. Pero karon kalois Ginoo okay ra wa mo ko gamahay pod okay ra man pud kuwari. Kalois Ginoo nakabalhin naman pud tarong-tarong nga trabaho. Naan ako karon sa kuan guys, naan ako karon sa 5-star hotel sa Intercon. Ja. Maajo kadyo ang ilahang kuan, ilahang patakaran dire kay pinangga kadyo nila ilang staff ba. Ja, mo to nga. Kalos Ginoo ni dugay ko.